Dakbayan sa Lapu-Lapu adunay 24/7 nga hotline nga mamahimong katawgan sa mga upunganon atol sa pagpatuman sa enhanced community quarantine. Si Luan Mirondina sa report. So can you ask them like the complete address? Sukad kagahapon, puliki kini mga kawani sa Lapu-Lapu City Hall pagtubag sa mga pangutana ug mga reklamo kabahin sa enhanced community quarantine. Gani sukad kagahapon sa buntag, moabot na sa 2,367 ka mga tawag ang nadawat ni ining ilang mini call center nga may unom ka mga personnel matag shift. Sagad sa mga reklamo, may kalabutan sa quarantine pass nga wala pa nahuman og apod-apod. Ato sana gi-silent because we want to contain on that one area. Like what happened on the first case. The first case, pagkibaw nga naana kato gani wala ginatuto gi-announce. But the two workers niya nanglayat sa kural. Usa sa na problema sa pagpang-apod-apod sa quarantine pass mo ang Barangay Basak nga may kapin sa 60,000 nga populasyon. Ang uban nagyaw-yaw na kay wala pa maabot. 4 days na may karon ng hatag. Wala pa may kahuman. Nanamis sa mga 70% ang muna tagaan. So wala pa may makabot mo nang diligid totally ang bugas distribute ang yagaw. Ang nangyagaw ginamo ang kining quarantine pass pagpang-distribute. Gipasalig hinuon ni Kapitan Isabelito Dainarla nga gipaspasan na nila ang pagpanghatod sa mga quarantine pass ngadto sa matag panimay aron malikayan ang pagdasok sa barangay hall. Sa adunay mga reklamo, mamahimong motawag sa hotline numbers 0916-704-0391 o baka sa 0916-441-6690. Mamahimo sab matawgan ang 0932-104-1164 o sa landline number 340-2124. Uban ni Philip Patricio, Luan Mirondina, Balitang Besdak.